sarap. Try natin isa. Okay. Oh, ayan. Oh, diba? Ang sarap. Sarap. Sa loob. Yun. Papaya. Ano yung iba? Papaya ulit. Sarap. Alam, may mga saging pahinugin. Sarap. Yan ang tomato. Yun, puro saging. Yan, puro saging. May papaya pa. Papayang panggata. Yan. Ay. Yan. Ayan, puro saging na. Yan. Okay na. Salamat!